Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Sunod mga bata, magtuon ta og sulat sa dako o gamay nga litrang H. Tanawan ninyo ang lapis ha. Okay, magsulat ta sa dako nga litrang H. Isa pa, tanawan ninyo. Okay, karon kamo na lang bi isulat ang dako nga litrang H. Very good. Karon magtunta unsaon pagsulat ang gamay nga litrang H. Isa pa, tanawan ninyo. Okay, kamo na lang bi isulat ang gamay nga litrang H. Very good mga bata. Mauto siya ang dako o gamay nga litrang H. Nga iyang tingog. Magtuon ta karon sa litrang H. Tingog. Litrang H. Tingog. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang H. Hospital. Hos. Hula hoop. Hotel. Helicopter. Mga buluhaton. Butangi og happy face ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga sunod. Ikahon ang mga litra nga anay tingog nga karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang H.
Ipadayon ang pagsulat sa litrang H sa linya.